and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Personal reason raman ang niya sa data nga akong gikuptan, Chief Devon. I want to know more inining tawhana, Senator Regina. Chief Devon. Nabati mo ba ang akong gisulti? I want to know more about John Gregory Carlson. John Gregory Carlson. Ano ang mga hulagway ni ining tawhana? Guwapo siya. Husto sa barog. O buutan tan-aon ang panagway. Unsay rason kainteresado man si Chief Devon kaniya? Sa tanan nga mga pangan nga nalista nga nakigbatok sa organisasyon, diha lamang ni ining tawhana na sentro ang atensyon ni Chief Devon. Unsay buot ipasapot ni ini? Pastilan dyan, pagkahaso itong sitwasyon karon ning ni atas pandemya. Karon pag itong adlaw nakapauli silang tanan sa ila. Sila si Papa ug Mama, tuanas amo. Mao ba, Jess? Kung mao, salamat kay Ginoo. Kinsa may nagpahibaw mo? Nanawag si Papa Tinong dyan. Ug bisan tuod tuan na sila sa amo, pero nagpagulpol kihapon kay pagkapait ko nurong panahon na. Sobra kuno kaayo ka istrikto ang gobyerno. Hasol o daghan kaayong angay sundon. Usa pa, daghan kuno kay requirements nga i-process o na ka makauli. Maong di na kuno sila mabalik dinhi kung dili pa mabalik sa normal ang tanan. Para sa kayuhan sa tanan kanang proseso nga gipatuman karon sa gobyerno, Jess. Aron ba nga mapungan gyud ang pagkuyanap sa virus? Mao nga ang tanan kinahanglan gyud mosunod. Pero hangtod kanus apa man kaha mahuman ning pandemya dyan. Kanus apa man. Jess, sige kaingon ko na. Ang Ginoo ray nasayod. Siya ra gyud. Way gusto ini. Ang tanan nangandoy gyud nga mabalik sa normal ang atong kahimtang. Ang ahensya sa gamhanan nag-ingoy na. Nga mabalik lang sa normal ang estado sa tanan kana kung may bakuna na batok ining DVD virus. Di lang kita magpakawas paglaom, Jess. Kaya mabalik ra gihapon sa normal ang tanan. Ay, kanindot unta. Kung sa adlaw sa atong kasal dito sa amo, manormal na ang tanan. Dili ta mohunos pagampo, Jess. Maluoy ra Ginoo. Itugyara na to niyang tanan. Di ba ko? Di ta niya pasagdan. Di niya pasagdan ang tanan nga nag-antos dining panahon na. John. Bye, Jess. Bye, John. Mutawag o rumutsa talang niya ko nimo, ha? Oh, okay. Mao pa gani paglarga ni Dong Jan. Nagupa naman imong naong. Ay, di gislin. Unsay nagpaabot nato ning atong kahimtang karon, Hilary? Ha? Siya lang imong ipasabot day. Ay, libog akong kutaw ani imong gisulti da. Ning atong sitwasyon ron, nining pandemic. Ang tanan apektado, ang tanan nag-antos. Ngano bang nahitabo man ni nato? Ay, bitaw mo ay. Hay. Matod di dyan nga pagsuway lang kuno ni nato. Pero grabe ang pagsuway, oy. Nganong mitugot man ang Ginoo nga mahitabo ni sa kalibutan. Na, di ligid akong katubag ni anang imong pagutana day. Wa jud koy hanaw ana. Ay nangutana unta kang Dong Jan ana kay makatubag yun to. Wa man siya laing itubag. Nga mag-ampo lang kuno ta. Nga ato lang kunong itugyan sa Ginoo ang tanan. Kay di kuno ta niya pasagdan. Naabitan ay perme na kung madungog di Dong Jan day. Pero hangtod kanus apa man. Na, ayaw
na lagi ko pangutan ang anak day, uy. Siro jud ko anak day. Jugo jud kayo ko anak. Butlog jud ko anak. Hagba. Pero pasag lang ko day, ay. Total, bisan tuod pandemic karon. Madayon man gid ang inyong kasalidong tiyan. Murag, dili naman dyan ang mapungan. Na! Sige lang ko, day. Mabungkag ragid lagi ng bahay sa alampinig, day. Makalampos na yun puhon si Amboy. Ha? Ang sa nagisulti ni Hilary? Ay, wala, day. Ay! Naminaw pa ka. Kasabot unta ka. Sa ato pa, di lagi di ay mapugandong. Ren or shell. Madayo lagi na di ang kasalin yun ni Day Gislan. Puhon, Clinton. Hala! Romantikaan. May gisulti ka, Clinton? Ha? Doon na ba, Gondong? Nagtaro nga. Langgaw ang lagapon ko ni Muda. Wala dong, oy. May gisulti ka. Oo, dito. Doon na, kuan ka ng tigbakay. Siya tigbakay. Wade ka ng kahibaw kung sa ng tigbakay dong. Sugaras manok, God. Pulos mga kuan batari ba? Kana bang magpustaanay ang mga sugarol dayon ingon nga, sabiya, ililog! Madayon naging tigbakay ini. Usa ka gyud mahimong bihag, Clinton. Hindi na nimo hunungo ng pagkaamaw nimo. Nagtuo ka nga wako kasabot sa gisulti. Gusto ka ha, Clinton? Yahak na na. Jok-jok rato dong, oy! Sa sunod ha, ang imong naong may juk-juk ka. Pwede na na! Unsa ko mala ko pag jok-jok sa kong naong dong! Juk-juk ka sa martilyo. Ontwa! Jok-jok kas martilyo. Mura ka nang siyuka sa siyok. Martilyo, Jod. Na! Malumping ning nawong ko. Pagka-syoke. Mayo kay klaro ni ginang schedule sa inyong kasal ni Gislyn, bro. Yes, bro. O di ba mo sugot si Gislyn nga wa mo sklavil, ha? Oo, natural. Lagi. Magpalahita, bro. Unsa man na, bro? Nakabalita ka ba yung lain na po nga press release nga gipagawa sa kalibutan? O kung kalibutanong ahensyas panglawas? Nga there's a possibility nga airborne na pud kuno ang pagtakod nining DVD virus. Nga posible nga mutakod kini pinaagi sa hangin. Ay, paslan na, bro. Abutan na nila. Kuha mo na sila klaro, eh. Amot kung really nagpresentar bagha na sila sa kayuhan sa tanan. May kolum diya sa internet kung nabasa, bro. Nga they part of the agenda. Kasi mo'y kasultihan na. Di lang ko mo kuminto na, bro. Kanang kong internet, naata na diha binuang. Na diha ang tanang mga bakak. Pero dili ba sa una, sa nangagi mga higayon, mingon ka man ako nga ang Lighters of the World is a work of fiction? But later, misulti ka nga nana sila. Nga tinuod gudi ay ni sila. Come on, man. Ikaw yun. Wa ko malimot na, bro. Musulti lang ko sa uban pa na akong nakuha diha sa internet, bro. Nga gingon mong puno kini sa mga binuang o mga bakak. But I believe nga naa sa gyoy mga tinuod diha sa internet, right? Well, of course. So, what if kung moingon ko nimo nga based sa akong mga na-research nga mga informasyon diya sa spider web kon internet, kining maong ahensya dili lang kabahin sa agenda sa Lighters of the World, but a member and plays a big role sa usa sa ilang mga agenda nga mao ang depopulation. Unsay mo ikasultihan mo? Makalibog kinis mata. May mga higayon nga muuyon siya sa akong mga nibawan. Apan may mga higayon usab nga musud og gawas siya sa iya mga gipamahayag labot ini.
May message. Si Bro Jack. Magpatawag siya nako sa iyang phone. Ug ang cellphone ni Clinton ang ipagamit. Importante kini. Ganugwa na mo lang siya mo dirisog tawag nako. What's the latest regarding John Gregory Carlson, Senator Regina? Chief Devon, nagpadayon ang atong surveillance o monitoring niya. Sa unsang pamagi? Ang iyang personal accounts sa mga sites atong nahack without his knowledge. Nga diin mamonitor nato ang tanan niya mga activities and histories diha sa web. Very good. What else? We even wiretap his cell phone, his landline, diin sa laktod. Mamonitor gid nato ang tanan niya mga kalihukan ug bisan unsa nga iyang buhaton. Labi na gyud sa iyang hilom nga pagpakibatok kanato. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!